Karon ang unang adlaw sa unang semana sa 33 ngadto sa 34 ka semana sa yano nga panahon o ordinary time. Mao nang tangtangon na ni siya kining mga dayan-dayan sa Pasko, no? Kay ordinary time naman, no? Ordinary time 33 o sahay mabot ni 34 ka Domingo nga maputol diha sa Kwaresma, no? O season of Lent, mga ikawalo nga semana, mauna ang season of Lent, no? Pero sa ako nang gingon 33 ni siya, usahay 34 ako ka suta kung maabot pa ni siya 34 nga ang katapusang semana, ang ika-33, mao ang paghari sa Ginoo. Ordinary time ni siya, dili tungod kay ordinaryo. Ordinary time tungod kay nining mga panahon na mga igsuon, nining the season or the ordinary time, no? Dinhi nato madungog ang mga nabuhat sa Ginoo nga natao ug atong gisaulog ang iyang pagkatao, no? Pinagi sa panahon sa Pasko, nalipay ta kay natao ang Mesiyas. So nining ordinary time mga igsoon, ang mga ebanghelyo ni ang mga pagbasa, no? Mga pagbasa lakip na usab ang kanang pag-ampo ug ang prepasyo naghulagway sa Ginoo nga diha sa ebanghelyo karon gamhanan siya kay nagpapahawa siya og mga yawa. Naa man gining yawa mga igsoon suma sa daang kasabutan in the book of Genesis pananglitan, naa man gining yawa, no? Naa sa bisan sa pagmugna sa kalibutan, niingon naman din hinga sa kapitulo 1, niingon din hinga ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Yamingon ang Dios mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kinigikan sa kangitngit. So nahimuot ang Ginoo sa kahayag pero sa kangitngit wala. Mao nang ibitaw nga mga daghang mga krimen dautan ang mahitabo sa kangitngit. Mabitaw mo yung nga tao na sa kangitngit kay lagi ang kadautan, no? Nya mo tungha ang kahayag. Mao nang yung light of the world ang Ginoo, no? Siya ang kahayag nga mopildi sa kangitngit. So diha na ang kangitngit sa pagsugod pa lang sa kalibutan, no? So mitungha ang kahayag ug nahimuot ang Ginoo sa kahayag. Mao kini ang gisugid sa unang kapitulo sa basahon ni Henesis. Gani sa ikatulong nga kapitulo mingon po dinhi sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios ang bitin mao ang labing abtik. So ang bitin, so mao na nga kining nasayod man ta nga ang bitin mo ay nagtintal ni Adan, no? Mo ay nagtintal sa unang tao nga gihimo sa Ginoo. So gihimo sa ni sa Ginoo kining bitin, pero lagi ang description lang dinhi abtik, pero sa in English ni siya mga igsuon shrewd, maro. Mayingon tag maro kini mangong abtik, mayingon ta nga di man ni nga negative gyud, no? Abtik ra siya. Pero kana yung labing maro, very shrewd, very clever of all the animals that God has created. The serpent is the most crude, no? So diha maingon ta nga ang nahimo sa Ginoo kining bitin, pero mo lagi dautan sama sa tao bitaw nga hinimo sa Ginoo ang tao, pero sama sa istorya nila ni Cain ug ni Abel, no? Sama sa gibuhat sa Ginoo nga si Adan ug si Eva, nga si Eva nakahimo og dautan pagsupak sa Ginoo, nadala siya sa hunahuna sa tanyag sa bitin nga
mahimo kang Ginoo, naabtik, na kuan siya, natintal siya. Mo na nga ang kuan ko no, ang origin, sinugdanan ni ining dautan, diha na sa sinugdanan. O diha na sa sinugdanan, apan ang Ginoo nga nakakita sa dautan, buot niya nga mutungha ang kahayag. Buot niya nga magmadaogon ang kaayo, ang kahayag, ang kaayo sa tao. Mo nang gipapahawa niya ang kadautan sa tao diha sa ebanghelyo karon nga atong nadungog. Ang gahom sa Ginoo, no? Ang gahom sa Ginoo nga mipahawa sa yawa sa tao nga giyawaan, no? Mingon dinhi nga mingon ang Ginoo dinhi hilom o gula niya ng tawhana. So diha i-demonstrate sa Ginoo sa sinugdanan ni ining panahon sa ordinary time mga igsuon, ang gahom sa Ginoo pagpildi, pagpukan sa yawa nga buot nga motintal sa tao. Mao na nga gipadayag nining atong san sination mga igsoon sa atong pagpuyo nining tuiga nga diin mo agita sa mga 33 o 34 ka Domingo sa yanno nga panahon, ato sa yung amguhon ang gahom sa Ginoo, ang gahom sa yawa, ang pagpatunhay sa kalinaw o ang pagtanyag nga magpabilin gayud ang iyang gahom pinasikan sa iyang gugma. Ang iyang gahom sa Ginoo dili ingon nga gahom pagpahambog, no? Gahom pagpukan. Ang gahom sa Ginoo diha sa iyang gugma. Kay nganon nagpakatao si Jesucristo tungod sa iyang gugma. Mo na ang gugma mo'y maghari, no? Mao'y magmadaugon sa tanang panahon.